Nagtindog ko sa baybayon. Nagpaminaw ko sa hilom, sa kasugyot sa hangin sa kadlawon. Mga pulong at tamis paminawon, pero lain og lame sa kalag. Nagtindog ko sa baybayon, nagtanaw sa palibot, haguro sa mga hangin, samtang nagtutok ko sa mga balod. Daghang nawong akong nakita, nakita ko ang daghang mga ulo, gikan sa lawong nga kasaysayan. Pito ba ulo, ug napulo kasungay sa kasagarang katawan. Nagatago ang hayop nga gahong, dili kini marka sa lawas, kung dili pagtulunan nga gilamon sa sistema. Sa pulpito nga taas kaayo, ginabutang ibabaw sa yutang nga murag trono. Grasya kuno sa ngabil, pero sa sulod kamatayon sa kahiladman. Kinsa may mong saligan, tingog sa daghang tawo, o tingog sa pulong, tatak sa una-una, dili sa kamot. Doktrina nga kamatayon, baylo sa pagdumili. Sa balas sa dagat, gitindog ko ang kamatuoran. Nakita ko ang hula buhay sa karaang relihiyon. Pito ka bungkod, ug inampulo ka gingharian. Roma nga lingkuranan, nailad nimo ang mga nasod. Batak sa una-una, dili sa ulod, mauni ang marka nga pinakatap sa sistema. Pwersa unang kalibutan sa usa ka sugo, pero ang pinili ra ang dili matukmod. Muluhod ang tanan sa ilang sistema, pero dili kita muluhod sa baka. Corona, paglikay sa mga pintas nga simbahal, dinhi sa gadagatang impadayag sa kagapusan. Ipaminaw ko sa hilong na itingog sa kasakit sa mga martir. Napil sa daghang til sa tradisyon, gidayan-dayanan sa corona. Ang matag rehiyon nagiguhi sa kahadlok, matuod na kaluwas ang paliton sa lingga. Ang